Talaga na, no? Meron na ito ramidjuhan ka lang. Ibutaw sa nasrip ka. Bilis sa dituin na sa mga nga na. Tayo magugko nakakita po dani. Siyempre mga ignorante ba yung mga salamat. Ligo ko sa dagat guys. Putos dyan na. Itong bukayo nga ipalaman. Diyan kanigiluto na ni siya nga kuan. Tik-tik sa mais. Ito sila dito na nga ligo to ah. Kay hangin-hangin dari guys magputos. Mura magkawan yun. Magkawan yun guys. Kaya nani kay giluto na magunahan sa guys. Nalisugod pa. Sweet ka doon silang duha. So yan na siya guys sa suman. Kasi guys na balata na po guys kay malagi na si Tiri lagi. Kuan ka nang may dito kuno kupirahan. Sa ambot lang ka guys, murag ako masiguro sa tawagi dito sa pero kinahanglan siguro na magpaluap dito sa Philippine Heart Center sa Manila. Isa nang nambira ang iyang number guys kay 700 man to. Yung may love so si sis pasta harang ka-sweet silang duha guys, silang pangatawa. Siksikado si may love so. Nice kayo dagat guys oh. Manangganahan si spas dari guys kay kana lagi maglub-lub lagi sa dagat. Pintuan silang duha, sweet kay silang duha kay murag sila ra nang duha nga magsuon. So sana all na yung mga magsuon nga inga na bitaw guys sa sweet kadyo. Sweet kay silang duha. All 6 Siksi kay muhang mama Jewel o. Ay mama mo tita o. Chi cha cha o. Siksi kay muhang mama o. Sweet kay silang duha. Sis o kay naghimo mi og tibudlong. Sugbara ni siya ang tibudlong ba. Luto nagahang tik-tik budbud. Tik-tik nga budbud. Tik-tik budbud di hapon ang tawag. Kasi tawag ninyo ani. Wala ko kabalo kung si tawag man. Basta kay budbud, lain mo tong tik-tik nga ani. Lami. Wala lagi mo support. Wala mo support. Kuan? Budbud. Ana mo ko na siya palam. Kana sa guys, na siya palaman nga. Lami yo. Nene. Ay palaman mo ni dag. Kuan ka ng Kayo. Lami kayo magbuhat. O, siksi ra ba kayo ni guys, may love so. Buhaton sa muna tatay sa una magtabudlong. Dante. Oy, Barong ni gubang mo. sige. Teka, ay, wait lang. Asa na siya pa ikang kayo ni ay. Kaya na siya. Dili mananaw mi sa shark. Shark. Sa iho ba, iho. Asa ka ba do? Atas pasil. Pasil rami. Pasil. Lagi kita ni ko sa subuan. Pasil rami. Ay, paliw ka complete dai. Kay paliw. Ato sa kuan ya, iho ya. Iho. Ang mundak ko ng iyo. Mundak ko lang iho.
Makaon sa ito. Na? Na, sige ha? Oh, ganihan na to. Dapat mga alas city. O, tama na alas 12. Naman na sa sige. Ay, ma'am. Ay, ma'am. Padung diri na Dili na kanaugan, oy. Di kayo sa makita kay kuan nga nang naslayo pa. Pero nay mo kuan diha. Na, Mga daghanan nagkuan gud sila og pagpan. unsa man na ilang, unsa man na kaon diha? O man ay makaon diha. Kadula ra na sila. Kana o. Ano. Ari na mo guys. Dayong madaghan sila. Kuan na usa ka pamilyahan nagi anak siguro na ning dakti sa Pang merkado kuno sila guys. Si My Love ug si Chispas, mamay tanaw kuno sila guys. Merkado diri sa kuan. Ako na mura yan. Gamay ko pa na ako ang itong bikin. Walay tilapia diri. tilapia sa dito na di mo ka tilapia. Na ba di ay? Dito sa unahan kay murag na ay usak duha ra man sila diri. Na diri mga puto, mga ay wala na dihara taman. Kadtura og kanira man. Unay lain. Naiisda na kanang kuanon siguro ni. Ang hiwa na siya kay sa bawon kuno ng uo. Isda guys kanang makaila kung sa nanganan isda ni. So comment lang pud guys ug say nakaila na ni isda na. Kuha niya guys kanang uwan niya mo sa bawon. Tuguban prituhon. Alam tani sugbaon guys kaso lang usara ka kananan ng sugba guys. Kani at least duha ka kananan pwede pud iskabitsihon. Shout out ko diha ni Mami B, Mami Bisminda. Balik po ni mo dari Mami B. Tagpuanta sugba tag isda. Sumurong saba man. Gahi man nagkuan ay sige. Magbisod di kayo sa lababo nga, langsik na mga kaliskis. Ito lang nagod din niya po isang kaliskisan. Langsik mo dito sa lababo, ato ta magkiskis. Silugon man ni silang isda. Dahil kaya pila ko muna 600 kapin pag 300 din ang kilo gawa man ka kilo kapin ayun na kapin ang sabaw so lami ka doon sa sabaw na po mi guys nga ako na po mi dari sa tapit dagat so kalami gamuhang sudan ya salamat ka doon ni sis kay ning palit siya gara kada kong isda. Way sa paya. Ako kay isda oh. May sabaw nga ulo. Kaon ron diri. May ulo. Ana ba to sinirit? 2 ka kilo og 1/4. Kau dito ka sa atbang na ka. Kay ikaw rabay ga prito na ng isda. Dili ka ma. Di si Papa diha, diri ka na. Oh, naliko ko sa papa. Mo habol man turon. Dili. Mato na pagaron sa kuan. Mangit. Kadlaw na namo unya. Sus kay dili kuan dako jud na siya sis kay. Kuanan. Oh, kato isa ka plato na plato kang sis in. Grabe ka gamit agi mohang lamisa sis in no kay maya mong piknikan dari. Inja gamit ka jud imong mga sudlanan tanan. Amping diha sa USA. Salamat sa tanan. Diya kay Dili kay nang kuan ang bakili. kuan na sa kana sa tawo Princess Mia.
Kao na, kay mura ba ng paboritong isda di ay? Nga ng isda ba? Na may mga hiniwa nga na sa merkado. Ay, mata ya ha? Ah, nabi ini mata. May pigi apilan na tong daghang unod di ay. Daghang mata. Dili unod nga na ba? Makagwapa li kuno baho nak. O tanaw di siya nagwapa siya nako. Wala li si Chichi o si Cha o. Sa taot diha. Na imong mami diri o kay enjoy langoy-langoy sa kuan. Ay sa kanila Cha na kung di Chi. Balik dari banding usta buhon. So dahil sa dapat may dessert na kuan kanang pakwan. Ganahan ko sa dito. Gas guys, may nagmalit ni gas. Kanang bago-bago ha. Aw dari butas gawas. Dili asa kay pulusod ko ha. Grabe na sa kugihan mo. Manuban. Wala butik buwan pa? Bulan na. Napunta guys kay diya sila sa mga kusina nga pinakahuot na huot. Hindi aga mo sudan na po drone is na humba. Salamat kay kado sa nagpalit na si sis dia. Salamat. Ngayon maning bata kay Sa sa Switzerland. Hala okay ra bang timpla? Okay ra timpla? kailan ko na siya kanang kanya umuk. Pero ang timpla nga ako kanang agasin, tuyo. Dili na ko na lang sa video. Hindi. Sampai-sampai murag break ayaw na. Sa mata na gyud. Mata na yan nagkaroon. Mabuti ni mo ganahan nga. Kaya wala naman to yung di pangita. Lagi kay lami jud unta to. Matoy ganahan ni Ate Alma. Di man tinuok yung lami pa po na pata kanang sanay kanang crispy pat. A few moments later. Kado sa salamat gud kado ng marami. Salamat salamat Kado jud kay Salamat balik-balikan. Si Miss Salamat kado. Love Ruby you my love. Provinciana o si Ma'am. Damo to si Sir. Si Ridi. Ilay tawa kay si Ridi guys, katawa ko. Mahuli na sila kay nag-enjoy sila jud og langoy-langoy. Masking balon kapalaro kay biyag na. Bibi, sino nabili dihang mga unsay gamit ninyo? Wala ko na tao. Dito, ta kontrakto. Ayawi. Ayawi na nga ma. So mahuli na sila guys. Salamat kado ninyo jud karabing kapurutan. Thank you po. Butan mo po dyan. Kayo diri kuan kayo ba? Thank you po. Pinibutan ko no yun. Putan. Ako mo sa rin pasakyan diri sa... Diri ra mo, kay ako rin mag-atang. Diri sa ibutang kay... Amping mo! Kani mo bag, bukat to ni kanina sa likod. Diara na sa taas. O, salamat, amping mo, bye-bye! Nana sila guys. Diya, salamat ka, Sis Jackie, kay tagaan mo sila og puhunan.